and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Mo-abroad ka? Alang saan sa pa? Nga maayo man akong trabaho din eh. Kaya man ako nga bubuhi ninyo. Kaya man ako ang pagbuhi ninyo ng akong pamilya. Mahatag ko man kuloon sa inyong gusto. Alang saan sa pahan? Ha? Wa ka di ay maminaw na ako. Kato di akong gisulti nga para sa tong kaugmaon. Para sa tong kaugmaon. Unsa nga kaugmaon ang buti may pasabot? Ay, Mistel, papagunang ipasabot nimo. Unsa man din ang para sa atong kaugmaon. Di ba? Para nga mahamugaway ang atong pagpuyo. Nga bisan unsay atong gustong paliton, mahimo na to. May gusto na ko mabati ni Mohan. Nga ihulagway gid mo kung unsay imong paglantaw yan ang imong giingon nga pangandoy nga para nato. Yan ang giingon nimong kahamugaway. Unsa man din ang akong gisulti. Nga kanang magkapalitag unsay atong gusto. Ingon na anak good. Okay. Wa man ka na ibote mo ipasabot. Mauna. Pero bangutan ako nimo. Kini di akong trabaho. Nga assistant to the general manager ko. Dinigbago pa lang tungod sa akong pagka-promote. O sa ngadto-ngadto, kung itugot sa Ginoo, mahimo na niya ko puhon nga general manager sa company nga akong trabahoan. Ug way siguro. Kaya kung pagsalik na ako ang company president, kasi mahiraw nga mas mapromote pa ko sa mas higher nga posisyon. O kanay akong panglantawhan, dinay akong pagpanarbaho. James, hon. Sa imong kabahin, okay, satisfied ka na. Pat na ko sa akong kaugalingon. Wa na ko panganduyahan nga hangtod matiguwang ta. Ordinary housewife lang gihapon ko. Gusto ko makabarog sa kaugalingon ko mga tiil sa ako gyud mismo nga hinaguan. Melanie. Sorry kay Father Joseph nga nakasamok na sa kunimo. Niya, uban ako ang akong asawa. Mao ba? O kinsa nag-ingon ka nimo, James, nga nakasamo ka mo kanako? Wa, Father. Ay, na mo asawa. Bueno, ato kita magsulti-sud sa ibabaw sa kumbento. Niya gaming duha, Father, kay buot na mo nga matagan mo kamig panahon nga mo'y makagiyan na mo para sa among mga panglantaw sa kinabuhi. Kinsay nga na ning imong asawa, James? Si Ako si Melanie, Father. Melanie? Bueno, Melanie, James, sa dili pa nato sugdan ang pagtuki nining inyong tuyo kanako. Itugot nga pag-asugdan nato kini sa pag-ampo. Aron gihan og panalanginan kita sa Ginoo nining atong kukabildo nga atong pagkahimuon karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. James, Melanie, sa pagkatinuod, kining among pagkapari, kining akong pagkapari, sumbanan kini alang sa sama sa usa ka amahan. Sa atong amahan nga anaa sa langit. Nga sa tanang panahon, bukas ang mga kamot sa paghangop ni bisan kinsa nga nagkinahanglan sa among gugma ug pag-atiman nga subay sa kabubuton sa atong Ginoo. Mga tao usab kami nga makasaha apan nangiliw po sa giya sa amahan. Father. Sige. Sayre ko ninyo kung unsa may pangayuan ninyo kanako og panahon.
James, Melanie, ang matag taon ning kalibutan, may managlahi nga panglantaw ug may nakadaiya usab nga baruganan sa kinabuhi. Apan neto mga tao nga hisabtan kung unsa ang katuyuan sa Diyos kanato, sa iyang pagbuhat kanato. Ang mga butang, dungog, o atong mga posisyon o kahimtang nga buot nato makabuot sama sa kamugaway sa kinabuhi. Ang tanan na kong gisgutan, lumalabay lamang. Ug dili ikalimod nga kining tanan aduna gayoy katapusan. Human maangkon sa tao ang tanan kong nahisgutan, kung kuwao na sa Diyos ang iyang kinabuhi. O sa may dangatan nining tanan ay rausab nga biyaan. Daghan ang mga santo sa atong simbahan nga gitalikdan ang kaharuhay sa kinabuhi. Nga gibaligya ang ilang mga kabtangan o gipanghatag ngadto sa mga kabos. Aron lang musunod sa Ginoo. Tungod ug alang sa gugma sa Dios nga maugayod ang atong ultimate goal nining kinabuhiya. Ug nasayod usab kita ning kasamtangang panahon, daghan ang nahisalaag tungod lang sa kahakog sa pahandi ug gahom. So ay pagpakabana nga ang daghang mga mag-antos sa ilang binuhatan. Sama ni karong dakong isyu sa atong nasod, ang makauwaw nga pangurakot sa mga contractors sa flood control, sa mga politiko nga wailing hunahuna kung unsaon aron makapamintaha sa uban. Diin gihimong gatasan ang mga proyekto sa nasod nga maghatag unta og kaayuhan og seguridad sa tanan, batok niining nagkagrabi ng baha sa bisan asang dapit sa nasod. Apan unsay gibuhat sa mga tao ug mga politiko nga nagkapahimus ug na-involved niini. Naglinabanay aron dili maugkat ang mga anomalya nga ilang nahimo. Ug makauuwaw kini kay ang atong gisaligan og gipamili nga mauunta ang atong gilauman nga mubangon sa atong nasod. Mao naman hinuon ang minudnod ngadto sa kaalautan tungod sa personal nilang interes. Sa kahakog, sa gahom, sa sapi, sa way paghuna-huna o pagtimbang-timbang nga may adlaw ragayod sa panudya. Nga din inig abot ni bisan kitang madumanapig nining maong mga politiko nga nahisupak sa kabubuton sa Dios ang binuhatan sa ato sang sayop nga baruganan, malakip usab kita nga panilngan sa kaitasan. Kay dili ikalimod, daghan gihapon ka natong padayong nagpakabuta bisag nakita na nato ang katarong ug ang kamatuoran. Kini tungod lang sa atong pagdapig nining maong mga politiko nga mo'y naghatag og kadaot sa atong nasod. Ug wa na'y kahadlok sa Ginoo. Ug tungod sa ilang pagka-impluensyado, mahimong malikaya nila ang silot dinhi sa yuta. Apan, sa adlaw unya sa paghukom, bisan ang wa nato paghimo kung unsay angay o husto, lakip usab unya ang tanan natong binuhatan. Mamaayo man o dautan, aduna gayoy linugdangan. Diin tagsa-tagsa unya kanato, maura usab unya ang musapupo niini sa kaulahian. Father Joseph, Father, Hisabtan tingali ninyo kung unsay buot akong ipasabot sa tanan kong gisulti kaninyo. Nga way maayong padulngan ang tao nga way laing gihigugma, ang gahum lang og ang salapi. Ug wa kini kalainan ni atong tao nga nagtukod og bahay sa yutang huyang, nga sa pag-abot unya sa unus kini pagbanlason. Ug dili na gayud mahinumduman pa, ug dili na gayud mapahimudsan pa. O kinaot na makuhaan ninyo kini og panig-ingnan, James, Melanie. O ayaw kalimot sa panig-ingnan ni St. Padre Pio. Pray, hope, and don't worry. God is merciful. Nga sa ato pa,
pag-ampo, laume, ug ayaw kabalaka kay mangginluyon ang Ginoo. Unsay mong hunahunahan sa atong pagpagigsulti ni Father Joseph? Unsay akong ikasulti? Aw, mayo man ang iyang gipanulti na to. I mean, ang buta ko ipasabot ba? Kung imo kining i-relate sa imong gingon nga nagtinguha ka nga manarbaho sa gawas. Han? Wa ko ikasulti. Unsay wa ka ikasulti? Bisan pag unsa tingali ang isulti ni Father Joseph nako. Ba't determinado ko og nakadesisyon ako nga mopursugit ko sa akong tinguha o pangandoy. Han? Unsay but mo ipasabot? Dili ka makapugong nako, James. Mularga og manarbaho gyud ko dito sa gawas sa nasod. Honey? Mao ba? Gusto mo abroad si Melanie aron manarbaho dito, bro? O bro, Baldwin? Gusto mo may iya nga. Kamayo naman gani trabaho ni mo dinhi. Kadako gani ni mong sweldo. Nabisan pa maganig. Buhi kag duha ka asawa. Kaya. Dili ba? Mahimuwag dili nimo sa gulan o komedya ning atong panagsulti, bro. Seryoso ko. Oh. Sorry, bro. Unya, si Dad Chelsea. Akong kinugos. Iyang biyaan. Unsa man day? Usa pa man di yung buot niyang may tabo sa inyong kinabuhi, bro. Usa pa man yung gipangandoy nga maangkon. Bro James? Nagpatabang na ko ni Father Joseph aron ta nga mablihan ang iyang hunahuna. Pero huwag kini matandog sa iyang tinguha. Nakadesisyon na gid ko na siya. Mao ba? Sukro lagi di ana eh. Wa ka na siya gikasabot nga lain, bro. Ha? Sibot mo ipasabot. Oh, dili ba? Ay laglain na pagsabot ha. Ang ako ba? Wa ta may baw. Nga tingalig. Nga tingalig unsa? Ay lagi hugaw yung una ha. Ang ako ba? Kabasin og na naka-influence niya nga. Ato dito mga trabaho sa gawas. Kinsa na sayod nga. Mao nagsigog encourage niya. Nagsigig tintal niya. Unsa? Ayaw lang kong kaguol, Miss Rika, ha? Kung wa ka makasudris company. Makakita pati nga kag labaw nga trabaho diri. Nga mas dako kag sweldo kay diri. Ganahan magiduntag kung manarbaho di sa inyong company, Sir Baldwin Good. Unya, saon taman nga, dili man ikaw ang gidawat sa general manager, be. Ni Boss Emil. Saon man na. Nga, untay mahimo. I know, Sir Baldwin. One of these days, makatrabaho ra gyud unya ko diha. Tan-awan niya sa umaabot ng mga adlaw. Mingisi man ko ka. Basta kay tan-awan niya. Nanganti ka ba ya? Dili ni pangante, sir. Matinuod jud ni. Payo kay wa si mami nimo. May importante ko nga pagigsultan nimo lang ga. Unsa man na, Dad? Kuyawan man ko ano, eh. Ayaw ka kuyaw. Bahin lang kini nato og ni mami nimo Milani. Huh? Naibaw ko nga sa kalingod sa imong pangunauna. Magkasabot ka na sa atong sitwasyon. Sa atong pamilya. Ug namo ni mami nimo Milani. Kay unsa man day na, Dad? Kay ngano man day, Dad? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!